Mayong butang kanang mao kini atong katiyuan ni Santos nga misa alang sa kalag ni Yolanda Kazanyahe. Pasalamat ni Mama Mary ug alang hinungod ni sa Repolles family, the Bella family, De Leon family, Unir ug ni Marifel David. Isa pasalamat sa mga Birhen, ikan ni Mr. Mrs. Emmanuel Blanco o pamilya. Alang ni Vicente Redenia ng Komisa ni Dacubar. Kalag ni Banfilo Cabarco ng Komisa Cabardo family. Pasalamat sa Rizalo Labrador ng Komisa Lucila Glorio. Kalag ni Pablo Glorio Jr. ng Komisa Anabelia Glorio. Pasalamat sa Diyos Amahan, Divine Mercy, Has Kanunay Panabang ng Komisa Anabel Glorio. Pasalamat sa Diyos alang sa kalag ni Jovisto Senior, Jovisto Junior, Lucia, Paciencia, o kalagatanan ng Komisa Rinan Sarda. Pasalamat sa Santo Niño sa Magrasyon na dawat o alang sa kalagatanan ng Komisa Hani Sarda o Pamilya. Alang ni Cornelio, Presenciana o Narcisa ng Komisa Jacqueline o Brian Perosilio. Pasalamat sa Atisma Trinidad, Mama Mary, Senyor San Jose, San Vicente Ferrer, San Nicolas Tolentino, San Antonio de Padua, sa tanang mga santos ug santas nagpamisa, Carcalias, Daniela Nicole. Alang ni Claudia, Dionisio Casiana, Gaudencio Hospicia, Narciso Mercon, kalang tanan nagpamisa, Leonida o Sabino Calderon. Kalag ni Maximiana Timoteo na Komisa Lunisa Calderon. Kalag ni Jose o Florencia na Komisa Lunisa Calderon. Kalag ni Fermin Valentina Cipriano Mamerta Alfredo. Kalag ni tanan ng Komisa Buboy o Gemma. Alang ni Sergio Natividad Dalmasio Vicencia Delfino Rosario ng Komisa Roslyn May Heralde. Alang ni Cesar Ambrosia Joel Esteban Juliana Rafael Anisita Pausta Anastasio Maxima ng Komisa Betty Hiraldi. Kalag ni Yolanda Kazanyari ng Komisa Mira Latorza. Pasalamat sa mga siya nakadawat kita ni Maria Maricel Casayas. Alang ni Melcon John Gaudencio Dorotea Silverio Basilisa Hospicio Narciso ng Komisa Maria Maricel Casayas. Alang ni Ronelo Burgos ng Komisa Maria Vivian Burgos. Pasalamat sa Our Lady of the Pilar, Santa Filomena, San Roque, San Vicente, Ugalan yung Italiano, Ugania o Rinaldo Bautista, San Tomisa, Giselle o Mark Parpan. Pasalamat sa Diyos Amahan, Mama Mary ng Komisa, Isabel Marciano, Leluna o pamilya. Alang ni Feliciano, Panfilo Lourdes, Anselmo Nora, Placido, Pastor, Johannes Virgilia, Jundel o kalagatanan ng Komisa, Tomasa Calderon. Alang ni Alejandro Francisca Felipe o kalagatanan ng Komisa, Medina Cabay. Pasalamat sa Diyos Amahan sa mga grasya na kadawat, ika ni Nestor o Jose Lugronio o pamilya. Pasalamat sa Diyos Amahan, Mama Mary, San Vicente Ferrero, Senyor Santo Niño, ng Pamisa, Anigil. Pasalamat sa San Nicolas, San Jose, Mama Mary, San Agustin, ng Pamisa, Dini Bacalso. Pasalamat sa Santisima Trinidad, Divine Providence, Our Lady of Sorrows, San Jose, San Nicolas, Santa Ana, San Agustin, sa tanang santos ug santas, ng Pamisa, Anix. Alang ni Ramon Reynaldo, kalagatanan ng Komisa Nilentinio Morales. Kalag ni Rosemary Encarnacion ng Komisa J. Engrina. Kalag ni Evarista Blanco Suerte ng Komisa Milia Dodo Engrina. Dorotea Jogracias Antoki Senior, Jogracias Junior, Regina Jesus, Pastor Winifredo Isabelo Bururia. Pasalamat ni Mama Mary, Santo Niño, Santa Filomena, nagpamisa Cherilyn Istumago o pamilya. Alang sa kalag ni Isidoro, Guillermo, Felix, John Michael, Jose Vicente, Florame, Saturnina, Alejandro, Restituta, Francisco, Jacinto, Clotilde, ng pamisa Marlene Parolo. Pasalamat
para sa mayong paglawas sa pamilya o sa operasyon na dawat ikan ni Santa Filomena, ni sa Senyora del Pilar, sa mga santos o santas, ugalang ni Silverio, Concepcion, o sa tanang mga kalag, ilabi na ako'y naghandong ng kalimtan ng Pamisa Generosa, Ida de los Reyes. Alam ni Porfirio, Vicente Pastora, Gregorio, Juliana, Rosemary, Apolinaro, kalag ng tanan ng Pamisa, Amilin Silso de Sinan. Kalag ng tanan ng Pamisa, Alan. Kalag ni Hilario Calunod ng Pamisa, Alan. Kalag ni Iraline Go de la Vega, George Samson Flores Sr. Ernesto ng Pamisa de la Vega family. Pasalamat sa adlaw katawhan ni Maria Sheila de la Vega nitong September 8 ng Pamisa de la Vega family. Alang ni Pedro Manggubat at Atuna o Cirila ng Pamisa Jesus Manggubat. Nagpasalamat Mina Nilson Batistas. Ala sa kalamay sa Tornino Hill sa tanang kalag sa pagkatoryo ng Pamisa Lilian Torres. Kalag ni Amada Pabugais o Lorenzo Rapanies o kalag na tanan ng Pamisa Boy and Flor Pabugais. Pasalamat nila ni Papa Jesus San Jose, Santo Niño, San Antonio de Padua, Santa Filomena, sa Senyora del Pilar, sa Vicente Ferrer o St. Peregrine sa ika-20th wedding anniversary. Nagpasalamat na sa Anesis Leo and Mary Jane Batigalaw. Kalag ni Leonora Natividad ng Pamisa Edeta o Arnelio Redelia o Conigunda o Isidro Natividad. Pasalamat ni Mama Mary ng Pamisa Lucy o Maika Gacho. Kalag ni Pablo Glorio Sr., Patricia Matias o Ermogina ng Pamisa Lucita Glorio. Pasalamat sa Santísima Trinidad, Mama Mary, sa tanang mga angelis, mga santos, sa mga grasya na nagawat, ugalang sa ika-40 Dias ni Fabian Manos Sr. nagpamigong tanang kalag sa purgatorio ng Pamisa Lucia Manos o pamilya. Ugalang sa tanang kalag, ilabi na ang kalimtan sa taksa na ito pagkatuyuan sulod ng Santos na Misa. Dahil salamat o may punta ka natin. San Miguel Arcangel, panalipdig kami sa lupa, mahimo kang among tanging, batok sa mga kalautan, o salitag sayawa, gapuson unta sila sa Ginoo, nangamuyo kami, o prinsipe sa mga langit ng hukong, pinaagi sa imong Diyos ng gahong, itambo sa impyerno si Satanas, ug ang tanang kautang espiritu nga naglibot-libot sa yuta, nangita sa kapilihan sa mga kalag, maghari unta si Kristo sa among kasing-kasing, sa among kabanayan, ug sa tanang dapit sa kalibutan, karon ug hangtod sa kahangturan. Amen. Ginoong Jesus, ako imuha, ug ang tanan nga ako imuha, pinaagi ni Maria, imong balaan nga inahan. Wala
Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panagiusa sa Espiritu Santo sa kanunay, maanaa kaninyo. Manaw sa kanin. Mga igsuon, karong adlaw, nagsaulog kita sa piyesta ni Santa Nicolas di Tolentino, sa ka friar, Agustinian friar, na nakiga batugan sa iyang mga pagwali dito sa Tolentino, sa Italy. Ug daghang siyang mga milagro nga nahimo mo na nga usa sa iyang mga titulo mao ang siya advocate o manlalaban sa mga kalag sa purgatorio. Ibanto usad siya na kuan usa ka healer din na gigamit niya ang pan na mo'y makaayo sa mga masakiton. Mga igsuon, aron mahimo kitang andam sa pagsaulog ni Santos Misa, ato unang basulan ang atong mga sala. Nagagapumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan. O kaninyo mga igsoon, kay nakalabas ang dakuyaw, sa una-una sa pulong sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong sala, akong dakong sala, busa na mamuyo ako ka Santa Maria kanay ulay, sa tanang mga anghel o mga santos, o kaninyo mga igsoon, aron ninyo ako iyako sa Ginoong mga akong Diyos. Kaluy-an ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala. Dadulong ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Diyos, kahayag sa mga magtotoo, magbalantay sa mga kala, nga nagbutang nga diha sa simbahan kang Santa Nicolas, aron na mag-atiman sa imong katawan, pinaagi sa iyang pulong, o maghulma kanila pinaagi sa ilang paningingnan. Mag-amping kami sa pagtuo, nga gitudlo niya pinaagi sa pulong, o magsunod sa dalan nga ipakita niya kanamo, pinaagi sa paningingnan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari ubad kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa unang sulat ni San Pablo, ngadto sa taga-Corinto. Karon isgutan ko ang mahitungod sa pagkaon nga gihalad ngadto sa mga Dios-Dios. Tinuod nga kitang tanan may kahibalo, sumala sa ilang giingon. Ang maong kahibalo naghimo sa tao nga mapahitason, apan ang hugma nagpaligon. Ang tao nga nagunahuna nga may kahibalo siya, sa pagkatinuod, wala mahibalo sa angay niyang hibaluan.
apan ang nahigugma sa Dios na ilhan niya. Busa mahitungod sa pagkaon sa kalanon, nagihalad ngadto sa mga Dios-Dios. Nahibalo kita nga ang Dios-Dios nagrepresentar og butang nga dili tinuod. Nasayon kita nga usa lamang ang Dios. Bisan tuod kung dunay ingan ng mga Dios nga tuwa sa langit o ania pahinuon sa yuta, ug bisag daghan kining mga Dios ug mga Ginoo, apan alang kanato may usa lamang ka Dios, ang Amahan nga nagbuhat sa tanang butang, ug alang kaniya kita nagkinabuhi, ug may usa lamang ka Ginoo, si Hesukristo, nga pinaagi kaniya gibuhat ang tanang butang, ug pinaagi kaniya nagkinabuhi kita. Apan dili ang tanan masayod sa maong kamatuoran. May mga tao nga naanad na gayud sa mga Dios-Dios, nga hangtod karon naghuna-una gihapon sila nga kanang pagkaon iya sa Dios-Dios. Kuyang ang iyang konsensya, ug bation nila nga mahugaw sila inikaon nila niini. Kay kung ang usa ka tawo mahuyang ug konsensya, makakita kanimo nga may kahibalo nga nagkaon didto sa templo sa Dios-Dios, dili ba kini magdasig kaniya pagkaon sa mga kalanon nga gihalad ngadto sa mga Dios-Dios? Busa kining mang-imong igsuon sa pagtuo nga huyang ug ipakamatyan ni Kristo, malaglag tungod sa imong kahibalo. Sa imong pagbuhat niini, nakasala ikaw kang Kristo, pinaagi sa imong pagpakasala, sa imong igsuon o pagsangmad sa ilang huyang nga konsensya. Busa kun ang kalanon makaangin sa pagpakasala sa akong igsuon, ako mismo dili na mukaon og karne, aron ang akong igsuon dili makasala. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Agaka ako, Ginoo, subay sa dalan nga walay katapusan. Agaka ako, Ginoo,
sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaw ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinunan, apan sultihan ko kamo nga namati kanako. Igugmaa ninyo ang inyong mga kaaway, ug buhata ang maayo, alang yadtong nagdumot kaninyo. Panala ini ang nang himaraot kaninyo, ug pag-ampo kamo alang sa nagdaog-daog kaninyo. Kung may musakpa sa inyong aping, ipasakpa usab ang pikas, ug kung adunay muagaw sa inyong kamisa dentro, ihatag usab ang inyong kamisit. Hatagin ninyo ang tanan nga mangayo, ug kung may mukuha sa inyong butang, ayaw na kining bawia. Buhata ngadto sa mga tao ang gusto ninyo nga buhaton nila kaninyo. Kung maoray higumaon ninyo sila nga nahigugma kaninyo, nganong magpaabot pa magkamong panalangin, bisan gani ang mga makasasala nahigugma man ni atong nahigugma kanila. O kung maoray buhaton ninyo maayo, kantong nagbuhat kaninyo maayo, nganong magpaabot pa man kamong panalangin, bisan gani ang mga makasasala nagbuhat man niana. O kung maoray inyong pahulamon kantong inyong ituuhan nga makabayad, nganong magpaabot man kamong panalangin, bisan gani ang mga makasasala magpahulaman ngadto sa mga makasasala ug magpaabot sila nga bayaran. Igugma hinuon ninyo ang inyong mga kaaway ug buhata ang maayo ngadto kanila. Pahulamas sila sa walay pagpaabot nga bayaran pa, kaysa ingon ini dako ang ganti nga inyong madawat ug kamo mahimong mga anak sa labing halangdong Dios. Kay siya maayo ngadto sa mga dili mapasalamaton, ingon man sa mga dautan. Busa pag maluluyon kamo, ingon nga maluluyon ang inyong amahan. Ayaw kamo paghukom sa inyong isikatawo, ug ang Dios dili paghukom kaninyo. Ayaw silang pakasad-a, ug kamo dili pakasad-on sa Dios. Pasayloa sila, ug ang Dios mo pasaylo usab kaninyo. Panghatag kamo sa uban, ug ang Dios muhatag usab kaninyo. Madawat ninyo ang gustong takos, ug pakapinan pagayon. Ibubo sa inyong mga kamot, kutob sa inyong mahakgong. Ang taksanan na inyong gamiton alang sa uban, mausab ang taksanan nga gamiton sa Dios alang kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Gitudluan na kita sa Ginoo sa iyang mga sugo. Sa Old Testament na ang Ten Commandments, na sa panahon ni Jesus itudluan kita niya sa mga sugo, murag i-summarize niya ito to. Love God above all. Igugma ang Diyos labaw sa tanan, igugma ang imong isikatawo sama sa imong kaugalingon. Ang murag ang Ten Commandments iyang i-summarize ito to. Murag sayo na jud kaayo tanawon, sayo na kaayo una-unaon. Igugma ang Diyos labaw sa tanan, igugma ang isikatawo sama sa imong kaugalingon. Sayo na kaayo isulti apa na kung atong tan-awon ang Ebanghelyo, murag mao ni ang pinakalisod nga bahin sa paghigugma. Mao kini ang pinakalisod nga pamaagi aron na mamahimo kitang anak sa Dios. Kay moadto pa diri, mahimong kay sa ingon niini dako ang ganti nga inyong madawat kung kamo mahimong mga anak sa labing halangdong Dios. Mo dinigiya kining pinakalisod nga pamaagi sa paghigugma. Kung mabuhat din nato, mahimo kitang labing halang mga anak sa labing halangdong Dios. Lisod kaayo kini buhaton tungod kay ang atong impulse mo kuan magita, mo bawas magita sa tawo nagpasakit nato. Igugma mo ng tao nga nang inasulto kanimo. Yun, igugma mo ng tao nga
libak nimo. Maglisod magaytag higugma sa tao na higugma nato sa kana tao nga imuhang gidungtan. Una nga, this is the very difficult part of loving, ang sugo sa Dios. Apan na mo ni ang pamaagi sa Ginoo nga mahimo kitang anak niya. Ug gani mao kini ang pamaagi aron na mahimo kitang susama sa Dios kay matud pa niya, be merciful as the Heavenly Father is merciful. Mao kada version ni San Lucas, be merciful as your Heavenly Father is merciful. Sa Ebanghelyo ni San Mateo, be perfect as your Heavenly Father is perfect. Kung mabuhat na to ang pinakalisod nga pamaagi sa paghigugma. You know, si San Nicolas de Tolentino, na taon niya itong 1245 masayok dito sa San Angelo or Saint Angelo sa Italia. Naordinahan siya, nahimo siya munghi sa edad nga 18 o naordinahan siya sa pagkapari sa edad nga 25 years old. Nga ipadala siya dito sa duol ra sa ilahang lugar, sa iyang lugar na natawhan dito sa Tolentino. Ug dito, grabe to ang sitwasyon sa ilahang lugar. Di na conflict sa mga Guelphs ug sa mga Ghibellines. Ang mga Guelphs mo to ang nisuporta sa Santo Papa. Kunya ang kini mga Ghibellines nisuporta sa imperyo sa Roma. Conflict ni sila. Apan nahimo siyang nahimo siyang magsasangyaw kabahin sa kalinaw. O gani ni alagad siya sa mga kabus o sa mga kriminal, sa mga masakiton. And then there was a time na magpuasang gini si San Nicolas sa iyang pagpuasa na kuan siya na siya vision sa mahal nga Birhen. Maputong panahon na nasakit siya. Ipakitaan siya sa Birhen o ni San Agustin. Unya, maybe i-instructan siya na kanang kiningpan, markahi o krus, unya, ituslog diya sa tubig, unya, kana. Ug iha kining gibuhat ug naayo siya sa maong kuan iyang sakit. Na adunay cross o ituslog niya sa tubig. Moto ang iyang gigamit pud sa pag-ayo sa mga masakiton na naasay pa iyang markahan ang buan niya pinaagi sa pangama sa mahal nga Birhen ug ipanghatag niya sa mga masakiton. Ug daghang mga masakiton ang naayo niya atong panahon. Ug naapoy higayon na gipakitaan siya og vision sa purgatorio. Muna nga sa iya usab na kinabuhi na himo siyang advocate o manlalaban sa mga kalag sa purgatorio. Nindot ni nato siya nga himuon nga manlaban sa atong mga igsuon nga mihalina si San Nicolas. Mga manlalaban na sa mga kalag sa purgatorio. Ugang nakaibaw kita na si San Nicolas de Tolentino nahimo gayon, iha gayon gipuy-an ang sugo sa paghigugma. Nga bisan gani ang dili angay unta na higugmaon, iha mang higugma, iha mang iatiman. Uga mahimo unta nga ehemplo si San Nicolas de Tolentino sa atong kinabuhi. Sa unsa gayon ang pagkahimo, pamaagi nga mahimo kitang anak sa labing halangdong Dios. Unsaon nato pagkahimo nga mahimo kitang maluluyon sama nga ang langit ng Amahan maluluyon. Hinaon pa ta.
Manindog. Puno sa pagsalig ang tuhuran sa gugma o kaluoy mapaubsanon kita mupadangat ngadto kaniya sa ato nga mga panginahanglan ug muingon kita. Ginoo, dungga kami. Alang sa simbahan o sa mga namunuan niini nga sa kanunay magmahigugmaon sila sa katawhan sa Dios nga puno sa kadasi o nga mabatunan nila ang kainit sa Espiritu Santo nga maoy mag-iya kanila. Magampo kita sa Ginoo. Alam sa atong nasod nga kanunay maangkon o mabatunan na ang kalinaw o kahapsay pinaagi sa mithi sa pagpinasayloay. Magampo kita sa Ginoo. Alam sa mga masakiton ug nataptan niining COVID-19 virus nga makabato na og hingpit nga kaayuhan. Magampo kita sa Ginoo. Alam sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang gutong sa katilingban nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Alam sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamomot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Alam sa mga nangamatay nga pinaagi sa nabanang Kristo, maangkonan nila ang kahayag sa Dios nga walay katapusan. Magampo kita sa Ginoo. O Amahan, nangamuyo kami nga imong patalingugan ang among mga pagampo ug gidangan na ang among ipangayo uban sa puno nga pagtuog paghigugma pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
mga igsuon pagampo kamo aron kining atong sakripisyo dawaton unta samahan magagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagday ug paghimaya sa iyang ngalan alang sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Diyos nga makagahom, maingon nga ang mga kasa nagihalat alang sa mga santos nagmatuod sa himaya sa Diyos nung gahom sa ingon maghatag unta kini kanamo sa bunga sa kaluwasan nga gikan kanimo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaw sab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang hibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahanan, Dios nga tunhay ug magagahom sa tanan. Angay ug matarong gayon nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitugon nga magsadya ang simbahan diha sa fiesta ni San Nicolas sa ingon nga imo kaming iligon pinaagi sa panag-igna sa santos niya nga kinabuhi. Imo kaming gitudloan pinaagi sa iyang pagwali ug gipanalipdan pinaagi sa iyang pangaliya nga makapahimuon gayon kanimo ug busa uban sa mga panon sa mga anghel ug mga santos nagasangyaw kami sa imong kahalangdon sa walay hunong nga pag-ingon. Santos gayon ikaw, Ginoo, ang tuguran sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos na ining mga gasa aron mahimo kini alam kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagbasakit sa iyang kaugalingon miguha sa iyong pan, mi pasalamat kanimo, mibikas sumihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug bingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mawang akong lawas nga itugyan alam kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, ikuha siya sa kalis, may pasalamat kanimo pag-usap, ihatag nini ngadto sa iyang mga tinunan ug pingon. Dawata kini ug panginom ka mga tanan gikan ini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagong tunay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo namatay, si Kristo Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayon nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan.
Imuang nga mahimpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang Papa, ni Jose ang obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudoong sa kaayag sa imong kaluyi kaming tanan. Imo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila ang ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag na kanimo makaragahong nga amahan. Diha sa kayo sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahampuran. Mag-ampo kita sa mga atong gamito ng mga pulo nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dawtan. Hadagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa,
ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manaw sa kanin. Ipakita ta ang managinig sunay, panagdait manaa kaninyo. Peace. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Ang lawas ni Kristo. Amen. Alang kanimo nga bisimba ni pang live stream. Atong ibuhat karon ang act of spiritual communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw ana sa labing balaang o sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan. Ug ako nangadtoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Saklit dili ko man ikaw madawat diya sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa maganiya ka uban ka nako. Ug higpit kong hiusa ang akong kaugalingon nga kanimo. Ayaw itugod nga ako mahimulag kanimo. Amen. Every day I sing to you with all my heart. Hear my prayer, I raise them all into your hand. Come to me and make me safe
nga gamanan sa tanan, pinaagi sa among pagigugma ug pagsimba, itugod nga kami nga nangalawad nining Eucharistia, magsunod kanunay sa panag-inan ni San Nicolas de Tolentino. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Magluhod kita atong pangatsiyon ang orasyon, pirata. Diyos among Amahan, nisampit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan. Nga unta, mapanalipdan mo kami batok nining bulga sa coronavirus nga mikalas na sa pipilang ka mga kinabuhi sa among kaigsuonan ug nahiaguman sa kadaghanan. Nangaliw po kami sa imong grasya alang sa mga tao nga kitahasan sa pagtuon sa hinungdan nining maong virus nga nagdala sa makalilisan nga sakit. Iya-iyang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga doktor nga nagalima sa mga masakiton, subay silang katakos ug dinuyugan sa gugma ug kaluoy. Kanila usab ng mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamahanan ug kanilang mga pribado nga mga ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Mahatagan unta sila sa imong Diyos nung laglag. Nangaliw po usab kami kanila nga nahiagon sa maong epidemya. Mahatag unta pagbalik ang kabiskay sa ilang paglawas ug itanyag kanamo ang grasya nga magkahiusan kami sa pagbuhat alang sa kaayuhan sa tanan ug pagtabang sa mga nagkinahanglan. Kini ang gipangayo pinaagi sa Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos. Iyampo mo kami. San Rafael Arcangel. Iyampo mo kami. San Roque. Iyampo mo kami. San Lorenzo Ruiz. Iyampo mo kami. San Pedro Calungsod. Iyampo mo kami. San Nicolas de Tolentino. Iyampo mo kami. Manindog. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga magkagahom sa tanan, ang Amahan, ug Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Ang anghel sa Ginoo mipahibalo kang Maria. Ug nanangkon siya sa lalang sa Espiritu Santo. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iyampo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Ania ang ulipon sa Ginoo. Matuman dinhi kanako sumala sa imong pulong. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iyampo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Ug ang pulong na himong tao. Ug nagpuyo siya uban kanato. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iyampo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Iyampo kami Santa nga Inahan sa Dios. Aron mahimo kaming tako sa mga saad ni Kristo. Mag-ampo kita. Ang grasya mo nangamuyo kami kanimo Ginoo, ipabanaw sa among mga kalag. Aron kami nga pinaagi sa paibalo sa anghel, nasayod sa pagkatao ni Kristo imong anak. Tungod sa iyang kasakit o kamatayon sa krus, madalaon ka ngadto sa may mayaong pagkabanhaw. Pinaagi sa maong Kristo nga among Ginoo. Amen. Nahalad na ang misa na nagugma o kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.